sa kaaw. Mayong adlaw kitang tanang mga suking ti paminaw, nining handumanan sa kawit. Ilabi na sa mga artista, ang maghatog kinabuhin akong sugilanon. Ako si Jewel. Sa dili pala ko sugdan sa pagsaysay kina akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Dito ba? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon mao kining sa kalalaki nga taga Cagayan de Oro City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Joel. Day, nara ko sildo. Kinira? Maura ka ni-intrigo mo ka na akong sweldo? Oh, dako-dako ba na karon? Apil sa kong overtime. Oh, mas maayo hinuon kung mao ka na. Permihan ni ha. Ano dili na ko permi sa puton. Mula ka di ko ugma. Kay bagumpra ko. Daghan kay kong palitonon dinis bay. Oh, ikaw good. Ikaw ang nagdasa itong budgeting. Mas labaw ka na ipo sa gikinalan this bay. Pero ang gata sa bata ha? Ay kalimdi. Di na ko ni mo kinahanglan pa ang pahinumduman. Kinahibawon ako. Samok ni mo. Sige na, kay matuog na sad ko. Ikapoy ko. Manihapon na ta. O, pali ka manihapon. Ikaon na ba ko? Oh, ni ikaw na day ka? Sige lang, bukaon lang kung ako. Magsukad na lang ko. Wa ko magluto. Sa karinderya ko ni kaon kanina. Abi magud na kog ni kaon na ka. Gawas na lang sad. Sa karinderya na lang kaon. Arawa ka na hugasan. Ay, duka agad ko. Matuog na ko ha. Ang sagod tao ng asawa ni mo. Kaon na mag-iyaha. Wa man siya pagdahom mga mauli ba day kong sayo? Ayaw nalaglabanin ng imong asawa, oy Jo. May gani kay napami sobrang pagkaon si papa ni mo alang sa panihapon. Nasalinan ka pa. Salamat ma. Water betting na pagkaon sa asukit mo karinderya. Sayo siyang nahutdan. Ay. Nganong wa naman lang gid mo magluto, oy. Kanaslot-lot ng imong asawa. Nagtinapulan man. Gikapoy tingali ma. Tuwa sa kadas boton sa bay. Kadaghang buhat? O kapo is madyong? Oh. Sugarol sa tanang sugarol ka ng asawa ni mo, Joel. Nagmata ka lang gigbuntag. Ma, dili ko mo to, ano? Dili man ka maumadyong si Lutlot. Bago pang naungo. Mao nga pagabadlungan na. Kay tingalig. Hasta ang imong purol, ibaligya sa imong asawa tungod sa madyong. Sayo ka naman sa lagay na uli ron. Oh, wa may overtime. Nakaluto na ka? Oh, nagluto kong itlog og buwad para panihapon. Itlog og buwad? Para pamahaw mo na. Ano ang ka magluto og laing sudan? Ita, gikapoy ko, oy. Mao na lang na akong giluto. Mo ba? Wa day sabaw. Wa. Sige lang. Kanan lang. Kuabi, tipalay lang akong kapipi. Para doon sabaw. Like ikaon nga, pulos uga. Wa na rabay kape. Nangumpram ka? Nangumpra ko, pero way apil ang kape. Giapilan ta na mong kape. Kay bawo kang hingapi kay ko. Hain mo ko palabihon. Ang imong kape o ang gatas sa bata? Oh. Kuwangan na kayong kwartang imong gihatag na ko, oy. Mahal ba kayo namang paliton nun? Ako ba'y nagdas budgeting din sa ato, ha? Mas nahibaw ko sa mga galastuhan o sa mga kikinahanglan din, eh. Mga ayan na lang pagreklamo, diha. Kapoy, kainit. Grabe kainit. Di pala ni kwarta eh. Dapat lang kasublan eh. Di ko mag-antos trabaho dis construction ba? Bay! Oh! Nangita na, bay! Tanti ko? Nangita? Kinsa man bay?
Dako kay utang imong asawa nako, mao nga kinahanglan imo gyud kong bayran. Day, wa man to kalibutan sa utang sa kong asawa. Di lang tingin ko mangilabot, ana. Ba naman ka? Ano ka manginlabot, uy? Day, tanan ko sildo akong gintigo niya. Mao nga kung nag-utang mo siya, wa gyud ko kalibutan. Wa man siya maghisgot, ana. Unya sa man mo bayad ka siyang utang o dili? Wala kita og kalibutan na ng utang, ha? Sa unsa man na? Oh, tungod sa sugal, sa madyong. Mori ka utang-utang ko. Day, naungo di ka na madyong? Dili mo na maayo? Ay, gusto naman gugong malingaw. Tingaw-lingaw mo ng madyong? Unyag mang madyong ka? Asa may ibiling bata? Ni mama, natural. Inuukop. Day, ayaw na ha? Ayaw na itaon na bisyo, ha? Ayaw pa pagkaungo sa sugal, sa madyong. Wati ka pa ingnan na. Gusto kong malingaw. Lisod ba ko ng sabton? Lut-lut. Makaburyong pwede pagpuyo lang tasbay, ha? Makaburyong sa utok. Mga pasagdi ko. Ayaw ko pugong-pugongi sa kong kalipay kung dili ka gustong biyaan taon niya ka. Nah, may gidangat. Ikaw pinag-away sa usawa? Lagi ba eh? Hay. Tagay lang nato ng kaon si Mudughan ba? Mabitaw niya ako budaga sa inyo. Di gusto magdako among away. Mahal kita ko kung asawa ba eh? Busada sa kinahin mo usawa, oy. Ha? Tagayo. Mani? Salamat ba eh? Swerte lang slot-lot nga nakaban na siya nga di labad. Ka-timing mo sa nakop. Tilaw sa tapalong ka. Hain, kari waldas ang ato kinitaan sa sayop kapagi. Ya, kalitag may mangitan mo kayo maningil sa utang nga di mo. Tapalungon ro. Piti na. Di na ko la lungan ba hatod di bulag gumay. Tagal magina. Ang ako bro anak ng hilak. Kagniya pa pag nasing gilak. Ay, mga deslutot. Magsusi ko, bi. Usun ko sabay. Oh, Ginoo ko. Ang bata ni usa di askuna. Ay, mga deslutot. Gipasagdam ni bata nga nagsigigilak ko eh. Papil. May papil sol sa kuna sa bata. Masa ba na? Kuha na ko. Sa pagbasa mo sa kong suwat, halayo na ko. Nakigbuwag na ko nimo. Dili ka makahatag sa tanan kong kapitso. O ikaw na mag-igo sa atong anak. Dili. Dili. Ma, ibiyaan mi nilutlot. Unya? Nga nung maghilak-hilak ka man. Pasagde. Mabagda ko akong anak nga. Uy, matawag nga inahan. Inahan siyang irresponsable. Maong pasagde. Ayaw siya kawilihe. Ma, Ayaw paghilak-hilak niya, oy. O gayo ka bala ka sa bata. Ako na mag-igo sa akong apo. Ayog usiki ag luha ang way batasan ni mong asawa. mahal ako siya, ma. Nasuko mo ko siya na ako, ma. Yan ang gibuhat. Naiubusin ako. Bogo siya. Tonto. Ikaw ba? Gamitasan ng imong utok, oy. Ayaw siya kawilihe. Wa siya hinungdan nga pagkaasawa o pagkainahan nga nibiya lang sama sa usa ka trapo sa iyang anak. Ma, wala gid papakita na mo si Lut-Lut. Ambot ko na siya ka naibutang sa Ginoo. Kani mo Lut-Lut, Ginoo na mag-igo nimo. Ako gibuhat ang tanan. Apan imo kining gibaliwa. Dinin lang kutob. More powers are in men.
Mao kita mga higalan kaagi ni Joel nga taga Cagayan de Oro City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan dito ba? Ang mong kaagi gibahatan og duwa sa radyo ni Miss Maraluna Tumulak ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ining tulumanon, handumanan, sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining naila na kaayong tulumanon sa radyo. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang kamoy maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tagualag ko ninyo sa pangan nga wali. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may mga anak. Taguan na lang sa bang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among gipuy-an karon diin mga saop lang kami dinhi sud na sa 25 ka tuig. Aron inyo masabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Wali. Pa? Naatoy usa ka dakong bulig sa saging kardaba sa may sapa. Katong dili ka mutabok sa sapa, tubaon niya to ninyo aron ihatod sa ilang Sir Emil ug Ma'am Loida, ha? Para unsa man na pa? Ay, bahin gud nila sa abot sa ilang yuta. Sige lang lagi ta og hatod sa ilang lagot man pa. Sa miyaging simana po, naghatod na po mais o kamuti. Mangaon ka sila, anak? Oh, mangaon man sila o dili. Ang importante nga nakahatag ta nila og bahin sa abot sa ilang yuta. O katong mais, basin muna kato ang katapusan tang bahin nila kay nagkaluya naman ang akong lawas sa pagpananom karon. Bitaw pa, sige lang kag kasakit. Oo. Grabe masugod ka mo trabaho sa imong umapa. Halos man kay pahuway-pahuway. Ay, kay gigam kog maayo ang yuta nilang Sir Emil. Kaya dili ko gusto nga masawayan ta. Kaniadto, kami pas mama nimo ang nagpuyo dinhi. Ang atong pamilya, unya karon kamong wow ka man nagsuon nga pulos na ng aminyo ni ana sa puyo sa ilang yuta. Mao nga dili ta magpabadlong oy. Kinahanglan wa sila ikasaway nato. Kay nanaop lang baya ta din eh. Ala, sige na. Tubaan na tong saging nga akong giingon og ihatod sa ilang Sir Emil. Hoy, Ata sa ginga, oy. naunsa ba? Kadakugod anang buliga sa saging. Di ba na mo makuha? Sa may sapa, ma. Dagko bitaw kaysa. Kalami anang pahingkon, dayo mantikaan. Malagi unta, ma. Apan, di ba ni para ato? Oh, sa ato man kanin sagingan. O, ma. Pero ingo mas papa. Ipahato di sa ilang Sir Emil ug ni Ma'am Loida. Kay bahin ko nun nila sa abot sa ilang yuta. Aw, Sayang nga man, no? Kita man tayo angay nga mupahimo si ini. Kita mo mukaon ang taini kay kita gyud naghagog tanom. Total, tuaman tayo laing gamay-gamay nga bulig dito. Ug usa pa sab sa kadato nilang Sir Emil. Magkinahanglan ka sila ini? ay, ingon anak maginaspapa di mo. Ang pinakamaayong abot, mao ginayang ihatag nilang Sir Emil. Kaya dito pa man na siya. Kay gusto man na siyang malipay nga ato mga amo, agigbugti sa ilang pagpapuyo na to din sa ilang yuta. Maukid ma.
Sip-sip kay papa nila Sir Emil ba? Uy, lakaw na, uy. Ipato pa man ka ng papa nimo sa ilang Sir Emil. Oo, ma. Mag-ilis ako kay singot kay ko nga gikan nagtuban ining saging. Wa karon din si Sir Emil ninyo. Kaya nga naman unta. Niya gipahatod si Papa Ma'am Loida. Usa ka na kong bulig saging. Mao ba? Salamat. Ay, to, dahil man dahil si Papa ninyo? Nagkasakit-sakit lagi ang taon si Papa, Ma'am. Ako na lang gani iya nga gipatuba o gipahatod ining saging din sa inyo. Kay luya pagatos Papa. Mao ba? Nagluya na di ay si Papa ninyo? Sa katigwango na sa tingali, Ma'am. Mao. Kung mao ka na, dili na niya kaya nga mutikad sa among yuta. Oh, napamaming ilang mga anak ni Mama, Ma'am. Sige lang. Kay mag-istorya lang unya amin ni Sir Emil ninyo bahin ani, ha? Kung angay pa ba nga kamo lang gihapon ang musaop sa among yuta. Ha? Unsay buti mo ipasabot, Ma'am Loida? Baintisinko katuig naming saop nining yutaa. Ang ako mga ginikanan na ang nagtikad in yutaa, sukad sa bago pa silang minyo. Ug hangtod nga nanagko nami, o nangaminyo na sabgani mi, kaming wow ka mga anak. Ug diya sa mi manimuyo aning yutaa. Nagsugod ang among problema dihang nahibaw ang tag-iyan nining yutaa, nga nagkasakit-sakit ng among amahan tungod sa katigwangon, ug di na kaya sa akong mga ginikanan ang pagpananom. Unya, Wali, asa ba si mama ni mo, ha? tuwas kusina pa. Maglugaw mo kuno to nimo. Pamandarera tong uban mong mga igsuon nga pangali na o kamote. Hati ninyo sila sa Sir Emil o Ma'am Loida ninyo, ha? Opa, ako lang inon sa mama. O kamo managsuon. Kamo na ang padayon o pagpananom ng yutaa kay kung mawanaw niya ako, pabilin pa mong papuyon ng yutaa sa tag-iya si yuta. Ano pagtabi diha pa kay samot kang umhon. Basta, tumanang akong sulti ninyo, wali. Ipadayon ninyo ang pagkatiman ng yuta nga atong gisaupan. Padayon kamo sa pagpananom aron nga may ikahatag kamong bahin sa tag-iya ng yuta. Pa. Kamote? O ma'am, gipahato di Papa? Si Papa pa ba nimo ang nagtanom ani? O dili na ma'am. Di naman makahimos Papa. Nagluya na gyud. Kami na iyang mga anak ang nipuli karon sa pagpananom. Mao ba? Tuod. May nasabutan kami sa akong bana nga si Emil. Nga pahunungo na mo namo sa pagpananom sa among yuta. Pwede na sad nga hunungo na ninyo inyong paghatag namo og bahin sa abot sa inyong tinanom sa among yuta. Unsa man? Ingna lang unya si Papa ninyo, ha? Nga mopadalang unya mi og notisya sa among gustong mahitabo sa among yuta. O ma'am. Akong inon anas Papa. Ha? Si Sir Emil, nagpadaan ako og suwat. Unsay unod anang suwata pa? Mao dihay nga dili ta nila patamnon og bisan unsa sa iyang yuta ug dili na ta pahatagon sa abot sa atong tinanom kay papawaon na ta dila dinhi sa ilang yuta. Unsa pa? Kung mabaskog-baskog na ko, muadto kasi ilang Sir Emil. Muhangyo ko nila nga dili lang unta ka na nila buhaton kay magunsa naman lang unya mong among mga anak. Asa naman unya ka mo mapuyo?
Mao nga sa gikaingon ko na nimo wali. Ayaw ka mo pag tinapulahan sa pagpadayon og tanom ining ilang yuta. Aron dili kahuna-huna sa pagpapahawa nato ang tag-iya sa yuta. Namugos gid mi sa pagpadayon sa pagpananom nga mao'y nasugdan na sa akong amahan. Apan gibadlong kami sa tag-iya sa yuta nga dili na patamnon. Ug dili na sab sila mudawat sa abot sa among tinanom. Naguol mi kay wa bigid mi laing kabalhinan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, 25 na mi katuig nga sa opening yutaa. Ug wa kami hunong sa paghatag sa tag-iya sa abot sa among mga tinanom. Madali-dali ba day kami nila sa pagpahawa? Ikaduhang pangutana, mga tiguang ng among mga ginikanan ug dili na makahimo sa pagpananom. Dili ba day pwede nga kaming mga anak ang mopuli sa dapit sa among amahan nga papawaon namin nila? Ikatulong pangutana, di ba may balaod man bahin ining dugay na nga pagpuyo sa yuta o nagsaop? Dili basta-basta nga mapapahawa? O kung papahawaon man, nagid untay relocation site. Ikaupat o katapusan, kung papahawaon gid mi, di ba mi mabayran sa among mga napundar ining yutaa sama sa among mga natanom o gilabi na gyud sa among mga bahay nga natuko dinhi? Kay wow mi kaigsuon ang nagbay dinhi. O wa gimilaing kabalhinan. Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Wali. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og kauban nga ako ang partner pero wala diri tungod ka nag social distancing man mi mga sukintig paminaw si Dr. Rene Obra. Hello nimo din ha. Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana o problemang may punto medikal, punto legal, emotional, personal, o kaning mga emotional nga mga relationship na to nga mga problems, mga sukintig paminaw, ayaw na mo pagduha-duha, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Napod tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Mahimo sad nga atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Daghan kaayo nato karon mga sukintig paminaw nga naa sa ilahang mga nagkalain-lain nga panimalay tungod sa kaning mga stay-at-home order, mga enhanced community quarantine nga gi-impose sa ato ang mga nagkalain-lain nga local government unit. Giawhag nato ang tanan nga mupatuo ta, no, mutuman ta aning maong mando tungod kay delikado kaayo ning coronavirus mga sukintig paminaw. Wa ni simptomas, wa takibaw kinsay career, wa takibaw kinsay pwedeng mataptan. No, ang ato lang nahibaw-an kay prone kaayo nga matakdan ang mga katiguangan ug katong mga dili kaayo healthy or low ang immune system. Mauna, let us be responsible. Let us continue to do our part also mga sukintig paminaw nga unta no malesen na to no or ma-prevent yun na to ang pag-spread ani nga mga virus. Mutanan ingon sila, help save lives by staying at home, no? Tinuod yun kaayo na nga tanan. Muna magpuyo ta, magminaw ta aning ato ang programa, di ba? Punto legal man ta karong adlaw, mga sukintig paminaw. Ato ang letter sender, wala siya naghatag sa iyahang address. Pero, gipadani sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page. Tawgo na to siya sa pangalan nga si Wally. Si Wally, 25 years old. Si Wally is 30 years old. Pero, 25 years na siyang nagsaop sa ilahang ginahim. 25 years na nagsaop ang ilahang ginikanan sa yuta. Ganit, tiguwang na kayo iyahang ginikanan niya. Sila na ang nipuli pag pananom anang maong yuta, no?
So una nilang pangutana, 25 or 25 years na mi nga sa aning yutaa, wala sila'y hunong sa paghatag sa tag-iya sa abot sa ilahang mga pananom. Pwede ba di ay or madali-dali ba di ay kami nga mapapahawa? Okay. Unang pangutana na to, no, nga wala kayo na klaro sa ato ang letter sender is unsay classification anang maong yuta. Because if ang yuta na classify as an agricultural land, no, posible nga basin ma-covered siya or mahimo siyang or ma-considered as a tenant nga kung mahimo lang nga pwede na to makamadala ngadto or mapasaka ngadto sa DAR or Department of Agrarian Reform para unta to mapacheck na to ang status adag baong yutaa ug sa imuhang pamilya isip saop nga nananum ana kung naabagyod mo'y katungod nga maski gamayng luna or gamayng bahin anang maong yutaa. But definitely, di gid mo basta-basta lang gid siguro sa mapapahawa. Okay? Ikaduhang pangutana, mga tiguwang na ang among mga ginikanan ug dili na makahimo sa pagpananom. Dili ba di ay pwede nga kaming mga anak ang mupuli sa dapit sa among amahan nga papahawaon naman minila. Okay. Now, mula gina, it will depend kung unsa ang classification, no? Kay kung mo qualify man gud mo as tenant, pwede nga ang anak, usa sa inyo ha, ang pwede mo banos or musunod sa pag pananom anang yutaa. But, kung dili man gud na siya classified as an agricultural, then, I'm sorry to say, then posible nga ang tibuok nga yuta, pwede gud niyang gamiton for whatever purpose, pero dapat hatagan mo og panahon nga pahawa pod, no, or mahiluna pod ang inyong kaugalingon. Meaning di gyud gihapon mo basta-basta mapapahawa. Okay? Ikatulong pangutana, di ba gyud may balaod man bahin aning dugay na nagpuyo or nagsaop, dili basta-basta mapapahawa. O kung papahawaon man nabay relocation site. Okay. Now, kung agrarian or agricultural land ang inyong yuta, posible. Di ko maingon og yes, posible kay depende po sa circumstances, tan-awon gud na og i-check na kung qualified ba mo under the tenancy law. Now, kung dili gyud siya agricultural land or di man gani mo qualified, then kinahanglan gid mo bakante sad sa maong yuta, no? Sad to say and sorry to say this, ang ako lang gyud pong ipasabot ninyo, ang balaod, wag yun na nag-ingon nga dapat mo hatag og relocation site. Hilabi na nga pribado ang tag-iya anang maong yuta. However, tungod kay sa panahon pod, sa gidugayon pod sa panahon, nga nagpuyo mo din ha, di pod mo basta-basta mapapahawa. Basta-basta ang akong pasabot is, di pwede gubon, di pwede sulngon, no? Ang inyuhang balay or gubon, no? Or padlakan tungod kay naagihapon mo'y katungod, no, anang inyuhang gitukod nga balay. Therefore tagaan mo sa kanang gitawag na due process. Usaa na is enough time nga muhawa mo. Kung di gid mo mapatuo, then mapugos sila nga moadtog korte para ang korte mismo ang mumando nga bakantihan ninyo ang maong luna. Okay? Ikaw patog katapusan niya nga pangutana kung papahawaon gyud mi. Di ba may mabayran sa among mga napundar aning yutaa sama sa mga natanom ilabi na sa among mga balay nga natukod dinhi. Kay walumi kaigsuon nga nagbalay sab unsa may among buhaton. Ako lang gid mong pasabton pod nga sa pipila pod ka tuig nga naapod mo dinha, no? Nag-enjoy pod mo sa maong yuta. Wala mo pangayui og abang unya gipapuyo pod mo dinha, way renta, nag-enjoy pod mo nga sila pod mismo nga tag-iya, wa pod sila kapahimos tungod kay gitugutan mo, no, nga mugamit mo anang maong yuta. So therefore di pod ta maka-demand nga magpabayad ta tungod kay sila mismo, mga give and take ba mo nay tawag, sila mismo atong panahon na wa man kapahimos, no, wa sila nakuha, kamo man may nakapahimos pod ana. So although daghan na kayong mga instances nga tungod madarag yun og husay ning mga ingon ani nga kaso mga sukintig paminaw
tungod pod siguro nga sa gidugayon, maayong relasyon, labi na siguro og mga apuhan ninyo, inyong ginikanan, pila ka tuig, si mong sigon nimo, pila na ka generation, kay balik upat siguro, kay 25 years naman mong naadin ha, di gyud layo ang posibilidad nga pwede ra gyud na ninyo mahusay ug masturyahan nga makahangyo mo og gamay, no, nga pahalipay para lang pud sa mga kahago ninyo, total inigbakante nila kanang mga gipananom ninyo, magpabilin man na dito, no? So maghinaot ta nga sa diplomasya nga paagi, pwede ninyo na siya masuryahan. Pwede ato ta sa DAR, moadto, or sa barangay kapitan ba, para mahusay mo. Bottom line is, magkasinabtanay, give and take lang yun mo kanunay, ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.